nakaila baka kita kang Hesus, ang mga mama ug papa ug ang mga anak, nakaila ka kang Hesus. Usa sa timaan nga ang banay nakaila kang Hesus mao nga adunay pag-ampo dinha sa panimalay. Si Hesus mao gayud ang sentro sa atong pagtuo. Ang banay, mama ug papa uban sa mga anak, adunay panahon nagahatag og mga minutos sa pag-ampo. Ang banay nga dili sentro ang Ginoo, walay kalinaw. Anaa pirmi ang kagubot. Gipahinuduman sa nagunang Magbalantay sa Archdiocese sa usabi sa matag Banay nga kung nakailabas sila sa Ginoo o sentro ba sa Jesus diha sila matag pamilya. Kini ang gipanayag na Archbishop Martin Sarmiento Humawa Dili di pala magdugay nga nagatag og pagtagan sa kaminugdanon nga Banay na kaila o nga nakasentro sa Ginoo tungod kay kung ang pamilya wala na kaila na Jesus ana kanunay ang kagubot. Kaya nautan man ang mipatigbabaw apan ang Banay nga naa pag-ampo o pagtahon o nakasentro ang Ginoo malinaw ang mga pamilya. Nung pasar sa bispo nga kay kasagaran karon nga panahon giatubang kanunay ang cellphone o gikinahanglan nga mugayon og panahon aron lamang sa pag-ampo. Busa may nugdanon nga miyembros Banay ano na panahon sa pag-ampo aron nga Banay makagahirong minutos nga mulhod mo yukbo mohimong pangabuyo o nga pag-ampo aron lamang mahiusa ang matag pamilya. Samtang yatagan usabog nga pagtagad sa nagunang Magbalantay sa Archdiocese sa Osamis sa ganipinsahan o nga marugan ang kamalaan sa kaminyon kung unsa ang hiusa sa Ginoo walay makapagbulag diri bisan ang tao nga sama sa pagpanayag ni San Juan Bautista kan sa fiesta gisaulog di pala magdugay nga naghatag og pagtagad sa pagsangyaw sa kamalaan sa kaminyon. Digyataga kining pagtagad usab sa arsobispo tungod sa agit karon nga panahon ang divorce law nga sa Senado og importante nga Banay o ang bana o ang asawa mo ila sa kamalaan sa kaminyon. Kay kung anaa ang kamalaan sa matag Banay maumansab kini ang dugukan sa Kalinaw sa Katiliban. Busang ginapi sa arsobispo ang mga matuod sa lokal nga simbahan sa pagpalawom sa pagsabot sa epekto sa divorce law diya sa Katiliban labi na sa mga matag pamilyang Pilipino. Di na karumabot nga Hulyo 3, 2024 ano na simposyum nga paigayon sa parokya ni Santa Cruz sa Gago, Zama City. Nagikan kini alas 8 sa buntag hangtod alas 12 sa Undo uban ni retired Supreme Justice Court Chancellor Adolfo Escura tungod kay may nugdanon man ang kaminyon o usa ka sagrado nga paghitabo sa kinabuhi sa tao. Inong nangagyatagan og pagrespeto o kaulugan sa kinabuhi. Busa gidapit sa arsobispo ang katawhan labi na ang matag pamilya nga moapil sa mga simposyum aron makasabot sa epekto sa divorce law diha sa pamilyang Pilipino. Ano yung tibig kamayos pahayag sa arsobispo sa Archdiocese sa Osamis paghatag ng pagtagad sa kaminugdanon sa kamalaan ilabi na sa kaminyood sa matag Banay.